Juan, Kapitulo 16. Sa dili madugay, dili na ako ninyo makita. Apan tapos sa mubong panahon, makita na usab ako ninyo. Pipila sa iyang mga tinun-an, nangutana sa ilang mga kauban. Unsa bay kahulugan ni ining iyang giingon kanato, nga sa dili madugay, dili nakita makakita kaniya. Apan tapos sa mubong panahon, makita na usab nato siya. Ug unsa man usab ang iyang buot ipasabot sa iyang pag-ingon, nga moadto siya sa iyang amahan. Unsa may kahulugan ni ining iyang giingon, sa dili madugay. Nangutana sila. Dili nato masabtan ang iyang gisulti. Si Jesus nahibalo nga buot silang mangutana kaniya, busa miingon siya kanila. Miingon ako, sa dili madugay dili na ako ninyo makita. Apan tapos sa mubong panahon, makita na usab ako ninyo. Kini ba ang inyong gikalibgan? Sultihan ko kamo. Maghila kamo ug magminatay. Apan malipay ang kalibutan. Maguol kamo, apan mahimong kalipay ang inyong kaguol.